Mas nindot di ay kung ato ang buhian ang mga butang nga maoy makapalayo nato sa atong tinuod nga kalipay. Kaning mga temporaryong butang sa kalibutan, pag isara na kalitkan, way kwarta, nag-away mo sa mga amigo, nag-try-duray na, wala na tanan. I will always hear my husband say this to me, bisag kinsa pa na sila dinha sa gawas lab, inig-uli na to sa balay, kita ang mag-abot, kita ang tinuod. Bisag unsa pa nakakuya imong mga amigo, inig-uli nimo imong pamilya ang naghulat sa imo. Maunsa ka din ha, mahubog kag nabangga kag nakamatyuno nakapamilya ang muunong sa imo. Amen. Muna, let us turn away from the things that does not honor the Lord. Pasayloon ta ni Lord, pero dili ganahan si Lord nga magtuyok-tuyok rata sa mga butang nga makapaut-ut sa atoa. Kinsa diri karong buntaga ang muuyon sa akoa nga mas lami manginabuhi nga maghimaya sa Dios.